update natin tigbalita. Jolly Ann Villanueva o Eli Tahanlangit Espina o may hadlaw mga kaigsoonan kung subukan. Aniya na ang atong mga balita sa mga kalihukan ng mga nabuhat sa Mayora sa Dakbayan sa Cebu. Michael Lopez. O karon sa atong mga headlines. Koneksyon sa Dakbayan miabot na sa 1.2 bilyones. Konseho na ngayog tambak sa kuwa. Apan Mayor Mike Rama, panaliptan yun ang kaban. Disaster Risk Reduction Team sa Dakbayan, andam sa kanunay. Mga job order workers na narabaho na. Lagda sa paggamit og arma sa Dakbayan, kipahugtan. Mga senior citizens, may kaugalingong plaza na unya. Mayor, pagpakabana, pinaagis pagbayad sa saktong buhis. Mga opisyalis sa Dumaguete, gikat-unan na mga best practices sa Subo. At lawan sa City Jail, ibalik lang kung mapakgag na ang smuggling. Francia, miabag alang sa Traffic Management Study. Og karon sa mga balita! Buhiyo na sab sa Guadalupe, ang kalbaryo ni Hesukristo, agi og pagpamalandong sa tunhay nga kahulugan sa atong pagpakaguhi ning kalibutan. Aniya ang report. Sa pagpahigayon sa buhing kalbaryo, tamdon og handumon ang kabalaanon sa pagpasakit og pagkamatay sa atong manunubos nga si Kristo Jesus. Sa krus sa kalbaryo aron kita makabaton sa hingpit nga kapasayloan sa atong mga kasalanan ug ang kunon ang hingpit nga kaluwasan. Tuyo kining buhion sa Dakbayan, pinaagi sa nasugdan ni Mayor Mike Rama kinsinaron katuig sa buhing kalbaryo karong Biyernes Santo, April 6, anda sa Guadalupe Parish Grounds upo sa direksyon ni Archie Van Dyke Modiquillo. Matud sa mayor, katuyuan niya sukad pa sa pagkahimugso sa buhing kalbaryo nga usa ka dula sa entablado nga mapalandungan sa katawhan ang kalbaryo ni Kristo. Buto sab niya nga masilsil ug matisok sa kasing-kasing sa katawhan nga musaksi sa mga pagtulunan ug mensahe sa mga gipakitang sakripisyo ni Hesukristo. Mapasigarbon si Rama nga nahimo usab kining atraksyon sa mga langyaw ug lokal nga mga turista nga tuyo gayod nga moani sa Sugbo aron lang pagsaksi sa pasundayag nga nakapalambo usab sa ekonomiya. Gibutyag ni Direk Archie Modiquillo nga may ubay-ubayng mga bagong anggulo ang gibutang niya sa sugilanon nga wala pa mapakita sa mga nakalabayng pagpasundayag nga buot niyang atangan sa mga tumatanaw. Apan gitataw niya nga kinigib pa si Ragyapo ng tanan sa balaang kasulatan. People always think of what's new for this year. No, what makes Buhing Kalbaryo this year different from last year? There are always changes, of course, but you need to be a very keen observer to notice them because the changes mainly are in terms of the characterization of the actors. Nahimong testamento ang buhing kalbaryo sa kalampusan sa pagkikalayon sa katawhan. Nasayran nga walay bayad ang mga talento nga nangapil sa pasundayag o kini ilang halad ngadto sa labawong makagagahom. Mulanat ang maong pasundayag sa duha ka oras nga mutadlas sa tulo ka mga barangay nga manukad sa San Nicolas proper, muagi sa Kalamba ug mutapos sa Barangay Guadalupe dito mismo sa Our Lady of Guadalupe Parish. Andam mo barong kuman kaninyo, Fred Camacho. Dahil magfiesta sa Barangay Kareta ni atong Marso 23 sa unang pagpahigayon sa City Hall at your doorstep karong tuiga. Aniya kining report. Tamis nga mga pahiyom naaninaw kining mga dagway sa mga taga Barangay Kareta dihang gibisita sila mismo sa mga nangalagad sa kagamhanan sa Dakbayan, dala ang halos tanang mga serbisyo nga matanyag nila ubos sa City Hall at your doorstep.
nagsilbing fiesta sa libreng serbisyo dihang naglinya o naghugop ang katawhan sa kareta. Aron mo pahimus sa mga nakadaiyang serbisyong gidala sa frontline cluster sa City Hall. Mapasalamaton kaayo si Myrna Undi, usa sa mga taga-kareta ngadto sa mga taga-City Hall o kang Mayor Mike Rama nga nidala sa wholesale nga pagpangalagad ngadto kanila kay wala na sila mahasol pa o mugasto aron lang maserbisyuhan sa kagamhanan. Nipadayag usab sa kalipay ang mga kababayenan kay maton nila una kining higayon nga ang City Hall na mismo ang mianha sa ilang komunidad. May komedya pa ang uban nga naglibog na hinuon sila kung unsang matang sa serbisyo ang ilang pahimuslan tungod sa kadaghan ni ini ug nalipay usab ang mga kabataan dihang gihatagan kini sila og libreng lugaw nga giandam kanila sa DSWS. Gikan sa kareta pagka Marso 23 adto na usab unya ang City Hall at your doorstep sa Barangay Kasambagan karong Biyernes Marso 30. Andam mo barug uban kaninyo Eli Espina. Miabot na sa 1.2 bilyon pesos ang nakolekta sa dakbayan sulod lang sa duha ka buwan. O koleksyon usab sa sitom misaka pa. Kini ang report. Gumikan sa pagpanglimbasog nga mga kolekta og tukmang buhis nga makasuporta sa mga nakalinya ng mga proyekto o programa nga gihanay sa mayor, nakakolekta na ang City Treasurer's Office og 1.2 bilyon ka pesos. Base sa record gikan sa buhatan sa treasurera nga si Ophelia Oliva, nikabat na og 1,230,409,334 pesos and 41 centavos ang kinatibok ang nakolekta sa syudad gikan sa mga nagkadaiyang mga tinubdan sa koleksyon. Naglangkob ang maong kantidad gikan sa real property taxes nga kapin sa 216 milyones pesos. Business taxes nga dulana na sa 612 milyones pesos. Regulatory fees nga miabot na og 17.3 milyones ka pesos og ang 26.6 milyones pesos nga gikan sa mga economic enterprises sa dakbayan. Miabot sab ngadto sa 108 milyones pesos ang gikan sa extraordinary receipt diin 102 milyones pesos niini ang bayad sa yuta nga nahalin sa South Road Properties kun SRP. Sa susamang kalambuan, misaka sab ang koleksyon sa sitom sa miagi pa lang duha ka buwan. Gibutyag ni Attorney Rafi Yap ang hepe sa sitom nga ang ilang buhatan nakakolekta na og dul-an 5.4 milyones pesos gikan sa parking fee ug traffic violation fees. Mas taas kini og mga 15% kung itandi sa 4.7 milyones pesos lang nga nakolekta sa susamang buwan sa miaging tuig. Gilauman nilang musaka pa ang makolekta sa sitom sa parking fees ngadto sa 45 milyones pesos karong tuiga gikan sa 34 milyones pesos lang sa miaging tuig tungod sa pag-usbaw sa parking fee gikan sa 15 pesos nga karon 20 pesos na. Kahinumduman nga gipausbawan sa konseho ang parking fee og 5 pesos dihang niduso si Konsehal Richie Osmeña og resolusyon nga giuyonan usab sa mga kadaghanan sa mga konsehal bag-uhay pa lang. Andam mo barug uban kaninyo Eli Espina. Tambag sa Commission on Audit gipangayo sa konseho kabahi sa kaso sa mga rallyos apan paralipdan gyud ni Mayor Mike Rama ang kaban sa katawhan. Ani ang report. Gipangayo sab sa konseho ang tambag dili lang sa Commission on Audit apan sa Department of Budget and Management kalabot sa 133 milyones pesos nga gidemanda sa Banayng Rallyos bugti sa desisyon sa korte sa Luna nga gihimong road right of way sa Sambag 1. Nakahukom silang buhaton kini human nila nadawat ang demanda sa RTC Branch 9 ubos ni Judge James Stewart Himalaluan nga mopalabang og appropriation ordinance nga magahin alang niini. Susamang orden usab sa huwes pinaagi sa iyang sheriff miawhag sa Philippine Veterans Bank og Postal Savings Bank nga mopagawas og certification sa eksaktong bank account numbers ubos sa pangalan sa dakbayan sa Sugbo.
bisan pa maning mga kalambuan, padayong gibarugan ni Mayor Mike Rama uban sa mga abogado sa Dakbayan nga panalipdan gyud ang kaban sa katawhan. Gihimugatan ni Rama ang suwat sa Commission on Audit nga naglamdag kaniya nga walay garnishment sa panudlanan sa gobyerno nga mapatuman kung walay bendisyon sa COA base sa Supreme Court Administrative Order No. 10-2000 diin wala misubay kining kaso sa Ralios. Gipahatagan sa mayor og kopya ang sanggunyang panlungsod sa mga opinyon sa COA nga gipirmahan ni Delphin Aguilar, ang direktor sa regional nga buhatan. Anda mo barug uban kaninyo, Jasa Gunhuran. Napatsagan nga andam o kanunay nga mutubag ang kagamhanan sa pag-abag sa mga may biktima sa sulog, pinaagi sa magpaluyo sa disaster risk reduction sa Dakbayan. Ania report. Automatic gani dayon ang mga sakop sa Cebu City Disaster Risk Reduction Management Council sa pagpanghatag o mga kinarton nga inandam ng mga kahimanan nga magamit gilayon sa mga biktima. Makita sulod sa matag balikbayan box ang unom kaset sa mga plato, kutsara o tinidor, soup bowl o baso, anay sa ilungagan, luwag, balde, planggana, water jug, mga family size nga banig, habol o moskitiro o blue tarpaulin. Lakip sa matag karton nga ihatag sa matag pamilya sulod sa duha ka adlaw human ang mahitabong sunog, ang bugas o mga dilata nga igo sa usa ka semanang konsumo. Nasayran kang Alvin Santillana, hepe sa Local Disaster Risk Reduction and Management nga may pasiunang calamity fund ng Dakbayan nga 157 milyones pesos base sa available funds. Apan gibutyag niya nga moabot sa 260 milyones pesos ang magahin karong tuiga kay 5.2 bilyones pesos man ang nauyunan nga budget karong tuiga. Now, with regard sa syudad, ang atuang Cebu City Disaster Risk Reduction Management Council na ay gipahigayon ng mga stockpiling, meaning na atay mga ayuda dayon nga ma-distribute sa mga atuang constituente nga ma-tima sa ka-tragedia or sa ka-disaster. Like for example, natay mga relief box, no, and naapod tayong mga tents pod nga gi-ready na siya just in case mag-evacuation ta nga walay gym, no, or wala tay complex. So gihimo na nato kay mauman siya ang standard sa UNICEF o sa USAID ang ilang pagpuyo komportable gayapon o ilang tubig available, ilang toilet available, up to the shelter level, no, na natay mga tents karon. We have 50 tents punanan na nato karon tuiga o another 100. Same time napod tayong mga folding beds, so dili na pud kaayo mag maprovisyo nga ato ang mga igsuonan nga maigo o kalamidad. Nalati sa Republic Act 10-121 ang Philippine Disaster Risk Management Council Act of 2010 nga 5% sa annual budget sa lokal nga pangagamhanan ang gikinahanglang igahin alang sa calamity fund. Tungod sa sunod-sunod nga mga sunog nga nahitabo sa Dakbayan, migahin ang Cebu City Disaster Risk Reduction Management Council og 13 milyones pesos aron gamiton sa pagpalit og dugang materyales sa mga biktima sa sunog. Gibutyag kini ni Santillana ato sa ilang panagtigom uban ni Mayor Mike Rama ug mga hepe sa Cebu City Fire Department, Department of Social Welfare Services o Visayas Electric Company miadtong Marso 12. Sa paghikay ning balita, may napo na kasunog ang hitabo sa Dakbayan sa bulan sa Marso nga may rason kung anong nahubas na ang pundo alang sa mga materyales nga igahatag sa mga biktima. Matod pa ni Santillana, gilangkuban ng 13 milyones pesos alang sa relief o housing materials nga nagkantidad og 5 milyones pesos, laing 5 milyones pesos alang sa financial assistance o 3 milyones pesos alang sa mga pagkaon. Daan na misaad si Mayor Rama nga muhatag o financial assistance nga 10 mil pesos sa matag panimalay nga sunugan. Dako na kayo kini og ikatabang para sa pagpamalit sa ilang mga gikinahanglan aron sa pagbangon gikan sa Katalagman, mipasabot si Santillana. Sa katuyuan sa mayor, malakip sa mga makadawat og 10 mil pesos ang mga nabiktima sa mga bulan pa sa Enero o Pebrero. Naisgutan sab sa pagpanatigom uban sa mayor ang pag-reblocking sa mga barangay nga naigo sa sunog aron ang mga bombero dini na maglisod og sulod sa mga gipot nga lugar panahon sa Katalagman. Anda mo barug uban kaninyo, Farlash Segovia Asenas. Nagsugod na ang mga job order workers sa ilang pagpanrabaho. Kini ang report.
Ubos sa Office of the City Markets, gipang destino sila sa mga nagkalain-laing merkado sa Dakbayan, aron molimpyo sa mga kanal ug sa paghawas sa mga basura nga nibara sa mga drainage sa kamerkaduhan. Lakip na niini ang Tabuan Public Market, Carbon Market Unit 1 ug Unit 3 ug Pasil Fish Market nga maoy sagad sa reklamo sa publiko gumikan sa pag-alisngaw sa mga hugaw. Trabaho na kini kaniadto sa Department of Engineering and Public Works apan di na nila halos matagad sa kadaghang proyekto sab nga gisagubang nila. Apan matud sa market administrator nga si Raquel Arce, musangpit gihapon sila sa DEPW kung manginahanglan ang mga mano-mano lang nga mga job order workers ug mga ekipo. Sa pagpangayo sa mayor, giuyunan sa konseho ang kontrata sa 20 ka mga job order workers pagka Pebrero ug migahin alang isweldo nila hangtod sa Disyembre karong tuiga. Anda mo baruguban kaninyo, Jasa Gunhuran. Pahugta na ron ang lagda sa paggamit og armas nga iya sa Dakbayan. Paminawon ta ang report. Ipatuman sa hingpit sa kagamhanan ang pulisiya sa paghatag ug pagtugot nga makahupot og mga armas de fuego. Nasuta nga mga kasamtangang pulisiya huyang ra kaayo ug gikinahanglan nga palig-unon matud ni Eugene Elizalde, representante sa mayor ug presiding officer sa Police Coordinating and Advisory Council kun PCAC. Mipasabot si Elizalde nga walay klaro ang pagpatuman sa tinuig nga inventaryo sa mga armas sa Dakbayan nga anaa karon sa mga pipila ka mga opisyales ug mga kawani nga nahimutang sa delikado ang ilang klase sa trabaho. Nabatyagan nila nga pipila sa mga naisyuhan sa mga armas dili makapakita sa mga armas nga anaa nilang ngadto sa General Services Office ug daw sa gipasagdan lang kini. Subay sa balaod, angay nga kasuhan ang mga nakawala sa gipyala nilang armas. Mitaho ang GSO sa miaging tuig nga 8 ka armas de fuego ang nangawala lakip na sa usa nga giisyu ngadto sa usa ka kanhi mayor, usa sa konsehal ug usa sab sa barangay kapitan. Anda mo baro uban kaninyo, Analiza Cabase. May kaugalingong plasa na unya ang mga senior citizen buyon sa Kanigot Sauco. Paminawon ta kining maayong balita. Ipaguba na unya ang mga nahabiling istruktura nga naigo sa dakong sunog, pipila na katuig ang milabay tupad sa karaang Gutsauco building nga atubangan sa Cebu City Hall Executive Building ug himuong plaza alang sa mga katigulangan. May butsyag si City Administrator Jose Marie Poblete nga mitanyag ang WTG Construction sa pagpagamit sa pipila nila ka mga ekipo nga walay bayad alang sa maong katuyuan. Kasagaran, mga bungbong na lang ang nahibilin sa kanhi bodega o opisina sab kaniadto sa George and Peter Lines. Lakip kini sa naila sa Office of the Building Official nga delikado human sa dakong linog sa miaging bulan. Human giyam-iran sa konseho ang tuyo unta ni Mayor Mike Rama nga tukuron ang usa ka public plaza alang sa mga senior citizens didto unta sa May Pasil, nangita na lang ang iyang opisina ug makaabag gikan sa pribadong sektor. Wala damhan ni Rama nga mapatuman na di ay gilayon ang iyang katuyuan alang sa mga lolo ug lola nga makabaton ug ilahang kaugalingong plaza ug kini anha ra atbang sa opisina sa mayor. Anda mo baruguban kaninyo, Jasa Gunhuran. Giauhag sa mayora ang katawhan sa pagpakabana pinaagi sa pagbayad sa saktong buhis. Ani ang report? Gipamahayag kini ni Mayor Mike Rama atul sa 2012 tax campaign kick-off nga gipasiugdahan bag-o pa lang sa Bureau of Internal Revenue didto sa SM City Cebu Trade Hall. Gipasabot ni Rama nga samtang ang katawhan maoy dugukan nga makapabarug sa kagamhanan, ang mga buhis gikan nila mausab ang buhing dugo nga maoy makapaandar sa makinarya sa gobyerno. Matud sa mayor, "I am a taxpayer too. I love my country. I love my city. As we have only one country, let us make it great and paying what is due to our nation." Alang sab niya, angay nga panggaon ang nasud, dili lang sa pagbayad sa buhis, apan lakip na usab sa pagtanyag sa katawhan sa ilang matag-usang bahin aron makapangalagad sa mga mas nanginahanglan. Tinguha sa kampanya sa BIR nga usbon ang pagtanaw sa katawhan kabahin sa pagbayad og buhis, laka nga gisuportahan nila ni Rama og Gobernador Gwen Garcia ubos sa tulumanong "I love Philippines, I pay taxes." Ug ubusab sa timang "Paying the correct taxes, a noble act of concern and love."
love for oneself, our country, and our children. Mipahinumdom ang BIR sa mga katawhan nga gahinan og panahon ang pag-file sa income tax return alang sa calendar year 2012 samtang sayo pa og sa dili pa mag-Abril 15 aron sab sa paglikay sa dugang mga penalty. Anda mo barog uban kaninyo, Eli Espina. Gikanunan sa mga opisyalis sa dakbayan sa Dumaguete ang kabahin sa land acquisition o local housing projects dinhi sa dakbayan sa Sugbo. Anila kining report. Gihangop ni Mayor Mike Rama ang pagbisita sa mga opisyalis sa dakbayan sa Dumaguete, pinanguluhan ni Mayor Manuel T. Sagabarya sa ilang pagbisita dinhi sa City Hall. Tuyo sa ilang lakbay aral nga masinati ang programa nato dinhi kabahin sa land acquisition o local housing. Gisultihan sa mayor ang iyang mga bisita nga wa kinahanglan na ang pagpalit og yuta kung aduna pay mga bakante o wala magamit nga yuta nga iya sa lokal nga pangagamhanan. Gipasabot ni Mayor Rama nga mas maayo pa kung panalipdan ang kaban sa katawhan nga dili lang sa basta-basta magamit kaysa ipalit og yuta nga anaaray magamit, mas maayo pa o gamiton kini sa paghatod sa mas hapsay o mas paspas pa nga mga batakang pangalagad. Ipaambit sab ni Rama nila ni Mayor Sagabarya o mga kaubang konsihal sa Dumaguete kung unsa ka importante ang public-private partnership. Miaso siya kanila nga nakatabang kini og dako sa pagpatuman sa iyang mga proyekto bisan kung walay suporta sa konseho o pag-uyon nga magahinan kini. Lakip sa mga nahisgutan ni Rama sa mga proyekto sukad pagani sa iyang pagka-vice mayor nga iyang napatuman pinagi sa public-private partnership ang legislative building sa Cebu City Hall, super beautification project, mga bagong police stations ubos sa ADAP, a police station uban sa Cebu Chamber of Commerce and Industry, mga bago na unyang mga barangay health centers sa matag barangay nga ipang-adapt sa Filipino-Chinese Chambers. Ang Sinulog Festival ilabi na sa 2012 nga mingkabat ang gasto og 33 milyon pesos bisag 13 milyon pesos lang ang gitanyag sa konseho. Pagpaanindot sa Plaza Independencia, Plaza Sugbo og ang musunod na unya nga Senior Citizen Center. Anda mo barog uban kaninyo, Analiza Cabate. Pugnan gihapon sa mayor ang alawan sa City Jail hangtod mapakgan ang mga smuggling diha sa maong prisuhan. Aniya kining report. Ibalik lang kini sa mayor ubos sa kasabutan nga tul-iron sa mga taga Bureau of Jail Management and Penology kun BJMP nga mao'y magdumala sa City Jail. Lakip sa mga kahiwian mao ang paghatag og mga pabor sa pipila ka mga piniriso kapakya sa pagpakgang nga makasud ang bisag unsang drugas hilabi na sa Shabu og nga way mga mobile phone nga makasud niini. Gipatunan ni Rama sa iyang sinaligan nga si Eugene Elizalde nga naglingkod alang niya isip presiding officer sa Police Coordinating and Advisory Council. Ang detalye unya sa mamahimong kausaban maisip nga usa ka covenant buot sa mayor nga tataw ang barugang panaad sa BJMP agi og kondisyon nga mabalik na ang alawan sa dakbayan alang sa mga guwardiya ug alang sa pagkaon sa mga piniriso. Lakip niini ang pagpahamtang og silot. Lakip na gani ang pagkatangtang sa serbisyo. Kung masuta nga nagpadayon lang gihapon ang mga kalapasan. Usa ang City Jail nga gipasigarbo ni Rama sa iyang 19 katuig nga pagpangalagad kay siya man ang nakakita og funding aron mabalhin ang kanhi BBRC kung Bagong Buhay Rehabilitation Center sa Kilirang Bahin sa karon Cebu Asia Town IT Park nga mas dako na karon nga pasilidad diha sa Barangay Kalunasan nga atbang ra usab sa Cebu Provincial Jail. Anda mo barug uban kaninyo, Eli Espina. May magapit na ang kagamhanan alang sa traffic management study sa dakbayan nga gikan sa Pransya. Ani ang report. Kini human gidasunan sa nasod sa Fransya ang ayuda nga nagkatidad og 150 mil dolyares o labing minus mga 6 milyon pesos nga alang sa duha ka mga pagtuon nga gikinahanglan pa alang sa hingpit nga katumanan sa proyektong Bus Rapid Transit kon BRT. Nagahin kini alang sa traffic management study sa dakbayan nga may 100 mil dolyares nga gahin og laing 50 mil dolyares
Bulyares alang sa pagtuon aron makabaton og di kalidad nga kahanginan kun air quality ang dakbayan sa Sugbo. Gipahibalo ni Luke Lee Kabalik, Country Director sa Friends Development Agency, ang ayuda sa ilang nasod pinaagi sa usa ka sulat ngadto kang Mayor Mike Rama. Gihingusgan pag-ayo sa mayor nga matuman ang proyektong BRT nga nasanati na niya ang benepisyo sa maong mass transport system sa dihang iyang gibisita bag-o pa lang ang India. Uban sa pipila ka mga opisyales sa dakbayan sa Sugbo. Tingo usab sa pagtuon nga makabaton og kalidad nga hangin. Diin magpabiling balansi ang kinaiyahan alang sa kaayuhan sa panglawas sa mga Sugboanon taliwala sa paglambo sa transportasyon. Anda mo barug uban kaninyo, Eli Espina. Ang kagawasan kapanalipdan pinaagi sa kamatuoran kun sa bakak giluiban, sa panaghiusa, kun sa panagbahin-bahin gihulga, sa hinagiban, kun sa hinagiban gipasipadan. Mga igsoon kung Sugboanon maayong adlaw, matag Pilipino, dunay mga damgo sa kinabuhi, kabusman o gadunahan, dili managsama ang matag-usa nato ka mga damgo. Usahay, nagdepende kini sa mga panghitabo sa atong pamilya. Ug usahay, nagdepende kini sa mga sirkumstansya sa atong katilingban. Unsa man ang damgo sa atong mga kaigsuunan ng mga beneficiaries sa 93-1 na nagapuyo sa luna sa yuta nga gipanag-iya sa kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo nga anaa sa 11 ka mga barangays sa dakbayan sa Sugbo. Kang kansang mga problema giyak-an lamang og ipasagdan sa nakalabayng administrasyon. Ania ang ilang pangandoy. Ako sa lamang kalumulupyo sa Pilipinas na nagpuyo sa 93-1. Kung aduna lamay yanong pangandoy, wala ako mangandoy na mahimong adunahan. Tungod kay wala ako'y tinguha na mahimong gamhanan. Tungod kay wala ako'y tinguha na magduminar sa uban. Wala ako'y pangandoy nga mahimong pinakamaalam tungod kay wala ako'y tinguha nga mamintaha sa uban. Apan duna ako'y yanong damgo og pangandoy nga makaangkon bisan og usa ka gamay nga luna sa yuta din akong ipatarok ang akong Pinoy-anan. Nga duna unta ako'y payag nga masilungan aron sarang ikapanagang sa kainit sa adlaw, katugnaw sa kagabion og pagtuo sa uwan. Nga dili naunta ako pagatawgon nga squatter sa akong yutang natawhan nga tungod sa akong kakabos ug way kasiguruhan sa akong pagpuyo. Ako ug ang akong pamilya natug lamang sa gamay nga barong-barong nga tinaptapan lamang sa mga pinunitang karton ug pinipi nga lata samtang ang atop gidatugan lamang sa mga hilis nga ligid. Naunta duna ako'y panginabuhian aron nga akong ipakaon sa akong pamilya, ikapabisti sa akong mga anak, ug ikapalit sa among inadlaw nga panginahanglanon. Ako nangandoy nga magpuyo sa usa ka katilingban nga puno sa panag-inigsuunay, gugma ug panagdait. Katilingban nga luwas gikan sa pagpangyatak sa tawhanong katungod. Ikaw igsuon nga nagahupot og bahandi. Ikaw igsuon nga nagahupot og gahom. Ikaw igsuon nga nagahupot og taas nga kahibalo. Unsa man ang imong damgo? Partner, kining atong tinguha karon sa kagamhanan nga maayo og ayuda sa buwa aron mahayagan usab ang atong mga opisyales sa binatong konseho kung unsa gyud ang lintungan na ining isyu sa Rallius case din, 123 milyones ang naka-at stake aning kwarta sa katawan. Mawala gi partner, una hinaot gyud unta ta nga aduna na gyud kahumanan kaning isyu sa 93-1. Malamdagan unya patagan og kwenta ang atong mga katawan niining maong isyu. Sa lain bahin sa kining atong atngan ang kining good news is 1.2 billion ang nakolekta na sa kagamhanan sa dakbayan sud lang sa duha ka buwan.
dako na kini nga ayuda mo niya sa panginahanglanon sa atong mga katawhan na bilang sa atong kapobiruhan. Gayud, good news gina sa partner kay kana angay gina natong ihulip sa kuwang sa atong budget karong tuiga. So expected nga daghan ang mga proyekto, programa nining atong administrasyon karon uban ni Mayor Mike Rama. O gikan din sa balay lungsod sa Dakbayan sa Subo. Ako si Eli Espina. O ako sa si Julian Villanueva. Sa kanunay, kami uban ninyo sa pag baro. Kaming mga Subuano, mga lumulupyong Dakbayano, puno sa mga hiyas nga dalaygon, katawhan nga maalagaron, kanunay kaming kugihan.